Giayo ni Jesus ang tawo nga gigamhan sa mga daotang espiritu. Lucas Kapitulo 8 versikulo 26-39. Nagpadayon sila paglawig hangtod nga nakaabot sila sa dapit sa mga garrisonhan at bang sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya sa o sa katawo nga gisudlan sa mga daotang espiritu. Kini nga tawo kanunay hubo ug wala na mo pauli sa iyang balay nga anaa sa lungsod. Didto siya magkanunayan sa mga langob nga lubnganan. Pagkakita niya kang Jesus misinggit siya ug miluhod sa iyang atubangan. Anya misalti siya sa makusog nga tingog, Jesus, anak sa Diyos nga labaw sa tanan, ansa imong labet kanako. Nagapakiluoy ako kanimo nga dili mo ako silutan. Kisulti niya kini tungod kay gimanduan na ni Jesus ang daotang espiritu nga mugawas kanya. Dugay na siya nga gigamhan sa daotang espiritu, ug bisan gikadenahan na sa mga tawo ang iyang mga kamot ug tiil ug binantayan pa siya, gipamugtulang niya kini, ug gidala siya sa daotang espiritu didto sa dapit nga awaaw. Kipangutana siya ni Jesus, unsay imong ngalan? Mitubag siya, ako si Panon. Mao kana ang iyang gitubag tungod kay daghan ang mga daotang espiritu nga misulod kanya. Ug nagpakiluoy ang mga daotang espiritu nga dili sila abugon ngadto sa kinahiladngan sa yuta diin didto sila silutan. Duol didto, may daghang mga baboy nga nangungad sa bakilid. Nagpakiluoy kang Jesus ang mga daotang espiritu nga tuguten sila nga mosulod sa mga baboy. Ug gituguten sila ni Jesus. Busa migawas ang mga daotang espiritu gikan sa tawo ug misulod sila sa mga baboy. Anya mihaguros sa pagpanagan ang mga baboy padulhog sa bakilid diretso sa linaw ug nangalumos. Sa dihang nakita sa mga nag-atiman sa mga baboy ang nahitabo, nanagan sila, ug gisulti nila kini sa mga tawo sa lungsod ug sa kaumahan. Busa miadto ang mga tawo kang Jesus aron tan-awon ang nahitabo. Sa pag-abot nila didto nakita nila ang tawo nga kaniadto gigamhan sa mga daotang espiritu nga nagalingkod sa tiila ni Jesus nga may bisti na ug maayo nagpang-isip. Busa nangahadlok sila. Ang mga nakakita sa nahitabo misulti sa mga tawo kon giansa pag-ayo ang tawo nga gigamhan kaniadto sa mga daotang espiritu. Anya ang tanang mga garrisonhan ug ang mga tawo nga nagpuyo sa ilang palibot mihangyo kang Jesus nga mopahawa siya didto sa ilang dapit, tungod kay dako gayod ang ilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mibalik sa iyang gigikanan. Ang tawo nga gigamhan kaniadto sa mga daotang espiritu nagpakiluoy kang Jesus nga moban kanya. Apan mingon si Jesus kanya, pauli na sa inyo ug isulti ang mga gihimo sa Dios kanimo. Busa mipauli ang tawo, ug gisugilan niya sa tibuok lungsod ang tanang gihimo ni Jesus kanya.